So guys, for today's video, nianasad ta sa tallest building of the world, Burj Khalifa. Na entrada ni siya guys. Pasok sa loob. Palakaw gamay, transition, tora. Padulong tanis elevator guys kay sakay bitas babaw. Pak. So murag ikagatos man siya ni kapin ang mga sakaan diri. Pak dalian abot eh. Muna siya ang views babaw guys o marites ay. O muna siya ang views babaw guys sa Burj Khalifa. Na gagmay kay mga sakyanan ay. O muna siya pormada bisa gabi guys. Tanaw na mas babaw. O daghang kay suga. Pak kuman naog ta naog. O muna siya ang eksena tos gawas guys gabi at tag fountain o tora gawas na pak muna siya fountain o muna siya magabi diha tukar tanaw kanahon na lakas problema diha o muna siya ang building o nasa LED para makita sa nimon sa pormada diha magabi o muna siya fountain murag ba to. Sige, bye.